What's up mga idol? Portuguese video. Wow, ang isulat oh. Portuguese video. Yawa. Go. Okay. 1, 2, 3, go. Walay tao sa Discord karon kay araw. Mga ligo mig dagat. Siguro di ko ka video along the way kana magbiyahe ko magbaklay dito kay magdala ko rice. Dara tong rice ko yo. Siguro na ni. Mga ligo po sila dagat. Lahib na yang lakaw. Oh. Amen. Una na lang kog sulod diri kay mangita na kog cottage. Wala pa man sila naabot. Pero dito naman po daw paninglan pag abot na ka sa cottage, dito ra ka magbayad. 50 ra. Diri usahay random makita ang mga unggoy diri. Ayaw. Matabunan no magakulo eh init. No cliff diving. Pero pwede maligo diri. Ambot asa may nga spot. Well, nagpaabot nila na ako diri sa cottage which is gazebo type. Pila gali ni? 300. Pero katong dito ito yung nato 50 ra. Isa ko mabahay dire kay dili pa man ni maong final na mo. Tatabay, tungan ta. Yun yung father sa Oh, na nag-boating dito. Wala na yung signal diri dapit. Wala na ko'y data. Pangitaon gyud ko nila ani. Usahay makakita ka ng unggoy diri magsuroy-suroy. Nya dili pud ka basta-basta magbilin og pagkaon kay kwaon man sa unggoy. ang tatay ko ang tissue. Tissue to? Oh. If you are planning diri nga mag-photoshoot, nindot diri mag-photoshoot pero naa daw bayad kung mag-photoshoot. Pero kung imong video kay para sa kuan lang, personal, okay ra daw. So ingnon lang nimo nga for personal ra ni dili ni siya photoshoot, free ra. Mabalik sa siguro ko sa entrance basin mangita sila nako. Okay, walay signal diri. Eh, tara, bigoy na sa ikaw na. Hi, Bismas. Wala. Hi. This is the map. Mo ni map ko. Diri, you are here. Baklay ka diri. May cave. Cave. Kaning dalan mo to. Highway. Then kanang pikas kay. Dili na pasuglan karon. Hindi na putik others no. Hindi naman ni magian. Pure trek daw na diha. Mawala gani daw sila. Ikaw gyud mangitag dalan daw. Magdala gyud daw og GPS. Saka gadula og tourist. Sudlan. Oh, dili na. Sila ra nga na authority. Gi-close siya kay daghan na daw tarsier diha. Mangita daw mig unggoy. Hoy! Unggoy dako kayo. Nay hostel dire kani oh. Goy. Dire man tong unggoy na mo nakitaan. Dira ta sa lagas tambay itong una. Din gisundan din Manila. Saan pagtawag sa unggoy? Pinatarsan nung gana pagtubag. Nanagid sila guys. Guys kayo. Star. Unggoy ay. Oh, diaper ko. May legit nga diaper oh. Grabe na siya wait oh. Ibait may cake. Portuguese video ang ipasalat. What's up, madlang people? Legit na forest. Bugnaw gyud diri. Nagkon. Takpa! Takpa unggoy! Nada unggoy. Nanay unggoy diri. May gipangita na mo. Nakamang ipagita. So, ay wiki mo. Tagay pagkaon ba? Pagsaba-saba. Tagay cake. Wow! Nigo. Nigo! Video. Wala wala akong buhok. Pareha kay Mignong no? Wala. Wala, gago. Tara, isa dito. Ilogo na tayo yung camera. Ang tatay ko ang tissue! Tissue to? Oh. Bang. Mga advanced civilization ng unggoy! Park, yung nasa park. Nagwapo, isang mabida oh. Park. Vlogger.
Grabe, salo. Agoy, wala na. Stress to niya ba? Oh, wow, sport oh. TikTok na ba? Dakoon ni siya. Ano ba tagilid? Tagal na manggawas. Kabuti to sa highway. What's up mga idol? Portuguese video. Awa oh, ang isulat oh. Portuguese video. Yawa. What's up mga ka-idol? Portuguese video. Video, ray. Grabe kay ko. Dara na sugbaan dai dire mo Walay sugba. subanan ki. Kani. Wala lay screen. Ay kani, i-arrange na lang ni. Grabe ka hait uy. Bag-o na. Bago kayo. Oh, kayo. Bago kaayo. Bago kaayo. Tara, improvise sig sugbaan. Mayingon gi kog dagko kani nga niya kadagko. Awdag ko kaayo. Dagko kaayo. Wala mi sugbaan kanila lang among ugasan no. Padara ni sugbaan ni. Madara ni. Wala screen kanira. Improvise sugbaan. Boy Scout niyo. Vlog ni Tarzan AI. Guys, karon mo na yung sa gubat. Ali Tarzan. Dagko na po. Gani kay nagdala gi kog gusto. Ah, dire sa mga cottage no. Lawa. We love nature. Love nature brother. Pinaglaboy. Tarzan man tali. Come stop your cry. Alaga concert sa jungle. Say, Tarzan na. Jungle book. Come stop your crying. It will be alright. Ay katawa do. So guys, nami diri karon sa lasang na ikuan diri ay Kaya Tiger Commando. katol-katol sa ilok. Tiger Commando with pre-concert. Payong. Gusti na palong. Yung mga natuplok. Sayang ba? Sayang oras. Ta, bigo ta. Sayang kay oras. Uy, dara. Mo na yung set up nila ganina guys. Dara mo. Bati na noy. Bro. Balag matabon na no, magakulo eh. Init mo gini. Luto japon. Teknolodya. Ikan na lo. Obe bo por ay. Ito G, ano no G? Kailangan mo donate ba? G. Ito man ni G. Pwede man mo sa banghat key part. Ay, di na ako kabalo dyan. Wala ako. Bigo, manalo na tagdagat oh. Hello. Parat kayo. Grabe ka parat no? Ang dagat ba? Parat kayo. It's a beautiful day. Sometimes life is good, Saan sale? Abi ko kana. then the trouble comes my way. Mauwe. But what I'm loving, Lord, Gago na po sa I thank you for this day. Oh yeah. When I'm feeling trouble, Robo. I lift my hands and pray that your will be done. Practice po, equalize kayo mo sikit ang dalonggan. In the rain or sun, no, it's a beautiful day. I don't wanna act too high and mighty, cause tomorrow I may go down on my face. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy.
It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Thank you for paying. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Ah, lain na po. Ito na rin. Kasan lang ba yun ang ton? Kaya ako igutan doon ginahinay. Hi vlog, welcome to my guys. What's up mga idol? 40 G's video. The name Father, Son, and Spirit, Amen. Mga Discord boys. Wala lagi na drawing. Na-drawing na yun. Oy, mag-inaila na tayo. Okay lang ninyo ba? Ako si Pop. Ah, sila. Burpee boss. Sigmaloy, boss. Ako yung idol day, ikaw. Sigmaloy. Sigmaloy? Ah, si Marshmallow. Ako na yung idol day, ay. Hindi, maglibugin po. Haki. Okay, picture. What a picture do? Picture ka doon, oy. Bonfire, right? Oh, sa amin man din niyo. Nice, kawan. Ni mabaw na. Papas river aron guys. Flash me diri ron. Okay, diri guys. Okay, isda diri. Hilig kang mga leksyon, pinaliwala aking attention. Yo, anyway, every day, mag-isip ang iyong context. And they want that nakikita ng No matter what color you're beautiful. Oh, No matter what color we're hindi ka papanap hanggang huling araw. No, you fell in love. Even though I'm scared to love, baby. Ay, nagkanta dapat may background. There's no way. Dapat may background. Sa'yo, Bart! Atay, mapay. Ano yung pulis ba eh? Ay, kilas is Bart. Kilas is Bart lang. Ulo. Give you like a si Mopad background. Lawan yun, si Mapad. Mungkin kayo basta asahan mo na kahit kailan. Woo! Grabe, maujin sa maunggoy. Boss, yan. Tayo pa mo kayo. Naisay pa cameraman. Ino? Singot na. Singot na. Biray mo. Grabe. Grabe yun. Pero, bihara. Musta ang pang Thailand? Fine na, more isa kali. Oh, na nakabayot silang tanan. Ay, sorry. Di mas lang magutom diri kay dagan manggubuan diri. Udah Nga kayo. og ilaga ano ba? No? Makahantra sila ba? To, hunt yun. Ang dito wild dito sa nga-ring. Mimi! Wala gid siya dun. Dito para sa tuan siguro. Wala gid to, boss. Pag makita na to diri, boss, para to si ma, boss. Gani. Pagkuha ra ba to? Hello! Nalagi mo! Tires, of guitars. Sama na. Wow. Abo pa kayo. Intro. Know you love me. Know you care. Stop never. Oh yeah. And I'll be there. You want my love. Taas
Baby, baby, baby. Whoa. You. Whoa. Hey. Aminin, ika'y mahal pa rin. Baby, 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 oh. Baby, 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 no. Baby, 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 oh. Baby, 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 oh. Baby, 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 no. Baby, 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 oh. Allah! Manguli na mi guys. Hi guys. Magilis na mi kay manguli na mi. Migo, nadayon gyud ang kwan. Bisag iplanuhan kay nadayon gyapon. Bisa kay sa sunlight uy. Muli na mi. Kaya nga sa miming ay. Dili mo ban? Rihis kayo. Dita kayo butang boss. Going home. Bye-bye. Bye-bye vlog.